karong hapon, gabi na day. Mayong gabi. Ano ka karon sa patindahan pan dinhi sa Tubigon Bohol. Diin ang pan, barato ina ka alas 7. Ato itiguan kining naitiguan din eh. Ay, itiguan. Manang. Manang. Asa mo ka pa daw? Palit ko. Ha? Palit ko pan. Makatuan ligag pan. Sige na. May one take one, oh. Buy one take one. Oo. Pila imong kwarta? 100. So magdakag 200 ka pan. Pan, may magpiso. Piso man. Maayo, maayo. Akong interviewon si Ikaw na. dito tayo kayo, magbuka ilang kasaban din nata. Si Nang Rebecca nga taga Batuan Bohol. Nga nagtrabaho sa BC. Kung saan mo ikasulti sa paan nga mo, buy one take one yung nag-alas city. Nawa. Na. Uy, lamig jud Buy kayo karon ang pan, sa are. ABS-CBN. Lamig kayo ang pan, are, okay. May one take one. Oo. Basta inakala city na. Nga, kung sa may mga message sa mga mamalita dito. Ano nga ba? Uy, kamo mamalit dong na mo rin tubigo na ay bari one take one nga pan. Julius. Kidis. Kidis. Gigis? Kidis. Kidis. Basket. Hi, Dan. Hello. Ano sa'yo mong gibuhat, ano, Dito karon Dan? sa tindahan og pan nga buy one take one ilag alas 7. Ang atong tak na karon alas 6:59 ilag alas 7 manirado na sila. Papaliton og kani Ano sige, palit ni mo, Dan? ubi pie.